Toy, nga nag-aampo ako kanimo Urios, isang pagdaghan ng mga trahedya Ginoo nga niabot ko Lord. Salamat Ginoo, nga usa kami Ginoo nga imong gipadalitan Urios, unsa man ang kalamidad Ginoo nga niabot ko Lord. Salamat Ginoo nga maayo ka kayo sa among kinabuhi Urios. Ngayong gabi, MC, ingon pa niya kanina, na kanina daw sa una sa barangay, murag bata pa nila ang buwan. Murag, ngayong gabi ka natong tanan. Sige ko, nag-cluster na ko karon tungod sa akong mga kaigsunan, suporta. Sige ko, subaybay. Nga ka na nga itong mga bisita ng mga dagko, murag, diisip nato nga murag halang doon. Atong welcome yun, no? Pero ang atong buhay nga Diyos na din mo'y naghatag kusog kabasbog sa atong lawas, atong gininhawa ngayong gabi kanimong Ginoo. So sa inyong church, hala, i-train kaysa dili na sila ang talibong diri sa Libya, basig mga tintal pa sila o mga adik-adik. Maayo lang kung sa ilang mga skill or nahilig sa ilang kinabuhi atong nag-suportaran mas anang mufit sa atong mga kinabuhi. Lisod po tanan na tamang kapitan, lisod po tanan na tamang maestra. Kung asa ka karon, maunay gisugod sa Ginoo nga ang gusto sa Ginoo na dili ka mahimong slave, nga dili ka mahimong ulipon sa yawa kung sa managkauliknan. Ang atong mga sala, naulipon ta sa atong mga sala, naulipon ta sa katapulan, naulipon ta sa mga social media nga makalimot na ta nga oras na diay sa pagsimba. Makalimot na ta. It's your job today is where God placed you. Your job today, ang imong trabaho karon, mao ka na ang ihatag sa Ginoo kanimo. Si kantong pigpiyal to Dios ikaw. Ipiyal na sa Ginoo, alagain ang trabaho. Kung maestra magani ka, ayaw pag-ingon na lumis na ko. Kapoy. Asay mas kapoy, magmaestra or mahigor daira nga walay kwarta, walay sweldo. Be thankful. Lunis on Manda, lalampasay kay Manda.
It's where you belong. Enjoy. Ako, pastor ko, usahay mag-feel ko. Nana po'y namatay. Kasi kung sa'yo trabaho sa pastor, mag-servisyo, pinaka-early na ng alas 10. It's your job today is where God placed you. Your job today na ikaw mo may pagkaliko. Mga pastor, or katikes, or leader, may kapitano, kagawad, health workers, nanay ng alian, yung health workers, nagkuhan pa. Don't be slave sa mga buhat ng mga dili maayo na atubangan sa Ginoo. For example, kung dili sa barangay Lydia, sa mga barangay officials, basig natin mga batanon na himo silang mga slaves diha sa mga addiction. It is our responsibility to take them away ni anak nga mga slavery sa ilang kinabuhi. It is our responsibility. Ang mga pag-ampo kahimitan sa Ginoo. For example, kung dinhi sa barangay Lydia, sa mga barangay officials, basig natin mga batanon na himo silang mga slaves diha sa mga addiction. Nahimo silang ulipon diha sa mga butang na dili maayo. Or siguro na atay mga tao siguro sa atong mga barangay nga grabe kada adlaw mahubog magpangguba og mga kural, mag-wine. It is our responsibility to take them away ni anak nga mga slavery sa ilang kinabuhi. It is our responsibility. Dili ta maingon ika anak masikan. Duman ganito asawa, so daot ilang no. As leader Grabe sa yun, barangay, it is our responsibility. Ibusa. Ch- Kung Praise. sila, kung sila problema, masig nag-wild kay walay bukas, tagai. Diba? So, kung dili man yun nato ni makaya, no? Dili nato ni makaya sa atong kinaugalingon ng puwersa, dili nato ni makaya sa atong kaugalingon ng mga kahong, dili makaya sa atong pagkaguyod, pero sa espirituhanong puwersa, first, nga ginahisgutan dito sa tarpaulin sa mga pastors dili or mga leaders dili sa Lydia, ang mga pag-ampo. Pinakauna gyud na ang mga pag-ampo mo'y makahatag og kahiusa diha sa espiritu. Ang mga bisita Ginoo, di kini Ginoo nga mga religion o Dios. Salamat Lord kay ko Ginoo nagadasig sa matag usaha. Ginoo kami bahimo makanunay kami magpadasig. Ikaw labing gitingo ako, kay giluwas mo ang kinabuhi ko. Panghandoy ka sa kanunay, upon ako karon sa imong guma. Ikaw labing gitingo ako, kay giluwas mo ang kinabuhi ko. Oh, oh. Pangandoy ka sa kanunay, upon ako karon sa imong guma.